Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong hapon guys. Kung first time niyo muna nakita, may ligong kag traditional hilot para sa imo ani. Maayong hapon. Maayong hapon sir. Sige itong pamati. Lagi kong mild stroke. Bulat na. Okay lang. Hapit na isa ka to eh. Mild lang. Makalaka ka itong permero yun. Makalaka. Unsa man yung magbati ato? Medyo alanganin ko sa tuong atil na ko niya. Kung kikan ko magdugay o lingkod, medyo alanganin ko magtindog. Unsa man walay, unsa man kusog, unsa man. Murag gulay kusog. Anto ang paminon mo na pinaigo. Oo. Ang wala ato okay ra. Okay ra. Sige. Karon man sa imong gikuan ron. Kasi mo binod ang kung walto makamo. Usahay lang. Medyo sa mo grabe. Mura mo hapit na kada adlaw o dipot. Murag tagad ko siya niyang kani siya mo binod siya pero murag alanganin lang siya magbinod ba. I-touch ni mo mura siya na binod. Pero night time nga mo binod siya. Kana ra gyapon to. Kanina. Kana wala. Okay ra gyud. Sige. Unsa pa gyud? Kanang ini kanang ana nimo. Mura pagkag mo gunit iba sa baga, Dili man. di ba? Mura lang ginanan gyud siya napanong gamay. Dili po sakit ang mga juwen. Dili. Okay ra. Okay. Ante wala problema. Wala, malihok man pero sahay kung matindog ko, mura ko maksud tumba. O piling lang ako mura ko matumba pero di. Dili gyud siya 100% na kusgan. Oo. Unsa pa gyud siya? Kani lang. Kana ra gyud. To kalendary. Drip. Unsa man imong gyud ang gitudlo nimo sa tay paminan mo? Mura gulay persa. Mura ko gyud siya kusog. Kung nana matindog ko. Mura siya, mura ko maumod. Pero Pero kung pugso nimo nga di gyud siya, magparog lang ka. Unsa Okay ra. resulta? Okay ra. Di ba mo kurog nga Dili. pugso gyud nimo? Dili man. Pero Okay. sa start marakag matumba. Nana. Mura siya gulay kusog din tindog. Makatindog na ka. Okay na. Okay na. Ipon mo ko na mong ulo, bubugat, mo kung sa Dili walay. man. Normal ang ulo. Normal lang. Para gyud siya mo lawas gyud. Wala Wala. hawak, likod, nagginagmay, Sa likod na ko, murag naa. nagginagmay. Yung tindog ko, murag wiper sa ang likod. Mo ba? Sabi nakabalo ka sa kasap. Nakita lang nako sa kay Chay Ignacio. Silingan mo na ako, gitry lang po na ako. Oo. Ikan mo ko palawan mo, Oo. paguli na ako. Dili naman ako makonta kung may hilot. Ay, try na po. Sige. Ay, mayo. Si Chay Amasyo? Ignacio. Ignacio? Chay Ignacio lang, friend mo sa Facebook. Dito rin ako naging. Sige. Asa nga balay naman sir? Mabin extension. Mabin extension. Abot sa kinarod? Wala. Wala. Ano yun? Mabin naman ako na yun. Taga-Baker na. Almost kuha na. Nabot na nagtago mo kuha. Ituklod mo kung nagdiling mo na to. Ana niya. Sa motora po na na. Awagin. Hindi mo ubad. Kalo sa Diyos. Karong lakanan na. Ikan sa Baker. So ayan guys. Shout out sa taga Mabini Extension, Digo City. No, hello po sa inyo. God bless po sa taga Mabini. Labi na gyud sa kong suki na taga Mabini Extension. Hello po sa inyo ha. Nasa sa atong tabangan ng Mamayo ang ginapamati sa kalawasan karon. At mga na to Mamayo siyempre, inabanan sa pagkampos Ginoo. Og siyempre sa rin ang muduol sa kuha ni kamot ha. Nung manikamot ko nga mamaayo mo kutob sa mga magapay din natin ginapamati sa kalawasan. Ug siyempre sa karon na po nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel and share this video para dagan na masayod na binagyo sa imong mga kaparyentihan, sa imong mga higara, sa imong Facebook friends. No? Sa karon lang kita, please, God bless po sa inyo mga anawag yun, share lang ang video para dagan ta matabangan. So shout out po sa taga lahat po ng mga OFW. So maghilot na ko para sa inyo ni God bless po.
Hindi ka tinatangan ko. Ha? Bar. Bari? Ah. Bari. Oh. Hindi pa ka nakapasag hapon gabi, sir? May masa, hambal, kulas, ligo. Hakta. Kung nagkapasa ka kahantod karon sir, undangan na ito na sir, sir. Kaya ang tawag ka na niya, pasmo sa kusog, ha? Kung matuog ka pasmo sa kusog, undangan na siya, ha?
Baka may inom, sir. Panagsa. Managsa. Sigarilyo? Wala. Wala. Mag-explain ko sa mga sir, paminawa ko kay importante kini sa imong kalawasan, pwede po nimo ma-share sa imong mga relatives, no? Apil po ko ano yan, no? Niya, labi na sa itong mga viewers. Kani dire sir, kung mapakamasayod, ngunit balay-balay sa uric acid, kani sugar. Uric acid, kani sugar. Ay kalimot sir ha, dili yun na sila parehas ha. So kani uric acid na dire ang sigarilyo inom, soft drinks, kape, juice kung asa ang daghan, mo na ang mapiktahan po nun ha. Pero yun noon dugay pa ha. Undang natin basag hapon gabi sir ha. Tapos madok yung mga lawas ha. Gaspang na kayo siya ba? Gamay. Ano yung osteoarthritis na sarap ano?
Sir, Piloto ng message ng hapon. yan lang ta. Ha? Ngayon lang ta gabi. Hindi gabi. O mga alas 6 siguro, ano ko mga panahapon. Ah. Kaya para diretso na sa relax. Hmm. No? Okay na? Sir, ayan ta, ayan.